Hello ka parokya. Aduna na sad kita isgutan karon mahitungod sa liturgical music kini ang GIRM number 39. Kani manggong si Saint Agustin sigil lang og ka-misquote nga siya daw nag-ingon sa whoever sings well praise twice over, or whoever sings praise twice. Dili gyud na si Saint Agustin ang nag-ingon ana ha. Daghan kaayo na sa internet nga siya daw nag-ingon, usahay mga pari o usahay obispo pagani og mga laiko o mga musician nga nag-ingon nga whoever sings praise twice. Dili si Saint Agustin. Usa ka na ka ancient proverb. Probably na ingon ni Saint Agustin sa iyang time pero dili gid siya ang original ana. Ang giingon ni Saint Agustin sa GIRM number 39 is singing is for one who loves. No, ang nagkanta para sa katong nahigugma. Mao ginagingon ni Saint Agustin. Unya nasumpay manggod ang there is also an ancient proverb, whoever sings well praise twice over, pero dili na si Saint Agustin nagingon ana. Okay? Ayaw i-misquote. GIRM number 39 na kung gusto ninyo makita. Okay? Kana lang sa pagkakaron. God bless kaparokya.